Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niya nausap ang tulumanon nga hiuluhan, lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog, ubana sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders nga maura po'y mga miyembro sa Bible Apostolate nga usa gyud ka ministry sa atong simbahan. O gato sang pagyukbo sa atong station manager dinhi sa maong istasyon 92.5 FM, station manager Jet Upilak, ubana sa iyang amigo po nato dinhi nga chief technician si Engineer June Daymil, o uban na gyud sa tibok staff dinhi sa mga istasyon atong pagyukbo kanila pagtahon. O gusa dili gyud nato kalimtan ang atong spiritual nga amahan, ang atong obispo sa Diocese of Dipolog nga mao gyud tugot nga mamugna kini nga tulumanon, the Most Reverend Severo Cairmari, uban na sa mga kaparian nga ni alayon ganiya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit sa Diocese of Dipolog. Sama pananglit sa atong yung Bible Apostolate Director nga si Monsignor Ramil Curong, nga kung ako masayop, ako malimot na assign karon sa Rojas, atong simbahan niya sa Rojas. O gusab ni Reverend Father Ruin Roy Salvo, ang atong katikista, mawibis diya sa San Roque, nga atong simbahan niya, San Roque Sikayab. Okay. Now, kapila na kahigayon na subdi ang katekism diya, mawibis, o miaging wibis pagyud ko naka-apil o balik. Okay. Sukad ma-transfer, mabalhin si Reverend Father Ruin Roy Salvo. O napabakoy limtan, siyempre, ang atong organizer sa Catholic Faith Defenders, si Attorney Mike Abbas, sa ngalan niya, kita nga mo'y magiguban kaninyo karon, kay pahibalo siya kanako nga ako sa ang mo serbisyo karon kay bago lang siya naabot gikan sa Cebu o Bohol, okay, sa iyang mga kaapuhan pod, so atong pagyuko pagtahod ni Attorney Abbas, sa ngalan niya nga kini si Silbert Dondoyano Sr. na maoy makiguban ninyo karon. O akong pagtimbaya sa tanang mga kauban ako sa Bible Apostolate, mga Catholic Faith Defenders, akong pagyukbo kaninyong tanan. Pag-usab sa mga naminaw, mga Katoliko o dili Katoliko, akong pagyukbo kaninyong tanan. Okay, murang taas-taas naman ito atong intro. Ay, pasalamatan na ito na to ang hatag o kinabuhi na ini. Kining at mong programa nga kung wa ko masayop, mao babagihapon ang Kasigat Turgo Old Pilsim, o pinaagi gyud sa nangamagyud ani nga mamugna kining tulumanon ni Monsignor Ramil Curong, atong pasalamatan si Father, kay kahatag gyud siya ani bili kining apologetics program sa Katoliko dinhi sa atong dapit. Kay sa iyang pagtuo nga gikinahanglan ni nga tulumanon, siguro kahibalo mo nga nung gikinahanglan ni nga tulumanon kay daghang namiya sa pagtuong Katoliko tungod sa kakulang sa kahibalo mahitungod sa pagtuong Katoliko. Nagani ko na post sa social media in English mo to, dili na ko ma-memorize to
ako na lang kwaon ang to nga giingon dito, sinuwat to gikan gikutlo to gikan sa usa ka sinuwat og pari. Si kung wa ko masayo malimot, Reverend Father Oscar Locfair, ang usa ka apologist po nga pari. Kaya matod pa niya, daghan kayong mga Katoliko karon ang dagko kayog nahuktan, no, sa edukasyon, no. Ang uban nahimog yung mga abogado, nahimong mga politiko. Nya basta tag-as kayog nahuktan o mga katungdanan, daghan kay sila nahibawan mahitungod sa secular o sa kalibutan, no? Maalamon. Pero ang ilang kahibalo, samara ang ilang kahibalo sa ilang pagtuong Katoliko, samara sa kahibalo sa usa ka bata. Siguro kadturang gagmay pa sila, mga katekista sila, may mga katekista nga tudlo, dito na taman ilang nahibawan ang mga basic lang. Mga basic lang. O mao nga kung dunay mga dili Katoliko ang magsangyaw nga manudlo pod og mga taki sa pagtuong Katoliko, dili sila kahibalo unsaon pagtubag. Mao nga dili ikatingala nga daghan kanila nga tuwa na, no, sa ubang tinhuan ni biya na sa pagkakatoliko. Mao nga importante, no, gikinahanglan nga masayod ta, mahigmata ta mga Katoliko nga ang ato diyang gituhuan nga dili mao o nasayo base sa pagpanudlo sa ubang mga pastor, ministro. Ako moingon kaninyo, dili ka na tinuod na ay tubag ang Katoliko, wa lang ta kahibalo mo mao nga dapat mahibalo ta. Ako, no, siguro nakaibalo na mo ang uban ninyo sigurong mga listener sa kining akong pagpadayag dinhi sa maong tulumanon o sa social media na among ko'y YouTube channel, ang Veritas Dipolog. Ang nakailan ako, nakadumog na sa akong mga exposition. Ihibalo mo nga ako, hapit ko mubiya yun, no, sa pagkakatoliko. Hapit ko ma-INC, hapit po ko ma-sabarista, no? Kadtong Herbert Armstrong version nga sabarista, dili tong kang Ellen White nga sabarista. Kay ang sabarista kung sa atong panahon karon daghang kay version, no? Mura po ka na bang kining cellphone na Samsung, na Realme, na sa man advertisement naman sorry. Okay, daghang kay version, mura po operating system sa computer, no? Daghang version. Mao po na ang sabadista, dili lang ay sabadista, ang uban pong bisan ka ng mga born again, daghan po ng version, di ba? Daghan silang version. So mao na, no, nga importante nga masayod ta. Kay ako lagi buhing ebidensya nga hapit ko mabalhin o mga dili Katoliko nga grupo sa susamang rason, no, sa susamang hinungdan nga karon daghan na ngayon namiya sa Katoliko na ngayon mga relatives, no, nga mga inilag yun pod og professional nga dili na Katoliko o buti pasabot nga kita nabahin, no, wala ta maghiusa karon kamo na Kristiyano. O gani, gikaguol ni nato kay ang atong panagbahin-bahin ron sa tinuhuan, mura magwala nato, mura normal ba? Gihimo natong normal nga supposed to be, dili yun unta ni normal. Kay ang default yun nga dapat ato yung ipatunhay ang gusto sa Ginoo. Mo man ang default yun, sa manang default nga kanang dapat mao gyud atong hiusahan ba nga baruganan nga mangutana ko ninyo, kini bang panagbahin-bahin nato ron gusto gyud ang Ginoo ani kining wala ta mag-usa, lain-lain tag mga leader nga ginasunod sa pagtuo?
Huna-huna ako ninyo mga igsoon, kung nalipay ba ang ginawa na. Muhaom ba na sa iyang gisulti sa gospel, no? Sa Juan 17:11 pananglit nga nag-ingon siya sa amahan. Amahan, mausaon ta sila. Maingon nga ikaw ug ako usa. So kung atong sabto na, dili gyud ay mahimuot ang Ginoo niining nahitabo nato ron nga lain-lain og version ang atong Kristiyano nga pagtuo. Naay mo ingon nga si Kristo dili Dios. Naay mo ingon nga kana kunong espesyal nga adlaw sa pagsimba dili gyud ibalhin sa Domingo kay Sabado ra gyud, Saturday ra gyud, 7th day of the week ra gyud na. Kung ilisa na gilapas kuno ang balaod sa Dios, di ba? Na ang atong mga igsoon sa balista. Nga hapit ko na apil po anang kanang ilang grupo. No? Kinahanglan po'y mabasa sa Biblia sa Daniel 7:25 ba ito? Kung ako masayo. Nga na itaong gipasabot o mga tao ba nga mag-usog sa balaod sa Dios. Na? Convincing sad, no? Kaya mo gamit yung Biblia. No? Pero, nasuta na ko sa dihang nakasabot na ko sa Katoliko, dili man na ita mo supag anang ilang ikutlo nga bersikulo. Ang interpretation lang, no? Lahi ang ilang interpretation o mura pong tinuod, no? O nang daghan pong nahimong mga sabarista. O? Tinuod ba nga kanang giingon sa Daniel 7:25 nga mag-usab sa balaod sa Dios na tamaan kanang atong Saturday to Sunday observance? Naabay mga apostol ang nanudlo ana nga maunay usa sa buot ipasabot, example anang paglapas, pag-usab sa balaod sa Dios, mo ba na ang gitumbok? Kung basahon nato sa Biblia, wa pud tay mabasa, di ba? Kay ang mga apostol sa ilang sinulat diri sa New Testament, wala man gyud pukoy nabasa nga ang gipasabot anang Daniel 7:25 nga mag-usab sa balaod ang Katoliko nga gi-particular gyud kanang pagbalhin sa espesyal nga adlaw sa pagsimba gikan sa 7th day of the week ngadto sa first day of the week nga Domingo. Oh, hinoon mga igsoon, ako lang isulti ninyo, dili nako ni himuong topic kining Sabat, no? Sa laing mga video ako ning gi-discuss, no? Lahi ang nasa atong ginahuna nga atong ihatag ninyo karon, no? Ako lang pahibalo ninyong daan nga ang Katoliko na ay tubag anak. Dili gyud Katoliko ang maiduan ng nag-usab sa balaod sa Dios. Mohatag ko ninyo kluha nga nganong dili Katoliko ang maiguana tungod kay kung basahon nato ang Biblia, dili tanang balaod dili pwede mausab. Ako usbon ha, kung basahon nato ang tibuok Bible, dili tanang balaod dili pwede mausab. Unsay bersikulo ana sa Biblia? Ang bersikulo sa Biblia ana nga atong gihimo nga premise o katibayan nganong husto ang Katoliko nga kanang panghuna-huna mahitungod ana nga dili tanang balaod dinhi sa Biblia dili pwede mausab. Naay pwede mausab. Ug ato na lang sayron dayon nato unsa man tong balaod nga gihisgutan sa Daniel 7:25 nga dili pwede usbon. Ug ako mong inundaan wala ginagiusab sa Katoliko. Kanang gipasabot sa Daniel 7:25 nga dunay mag-usab sa balaod sa Dios, aligasyon ra gyud ang gihimo sa mga sabalista. Tingali, kuan siguro, honest mistake siguro. Ma-consider nato nga dili sila mag-guilty kung honest mistake, na sipyat lang gyud sila sabot. Pero kung nakahibalo sila nga sayop gyud ang ilang pagsabot, unya gipadayon gyud nila, mamiligro sila ana, no? Kay mag-guilty man sila. Kana bang nakahibalo ka nga sayop ka, unya mo padayon gyud ka, di ba? Guilty na ka na. Di ba? Pero kung wa ra pod sila kahibalong na sayop day sila, now sa moral philosophy dili na guilty. Mada na atong pag-ampo sa Ginoo nga amahan,
Pasayloa sila. Kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. But pasabutan na bang honest mistake. Kanagong honest mistake sa moral philosophy is not considered to be a sin. Kiwa man kang kahibalo. Dili parehas anang atong balawod sa gobyerno nga ignorance of the law excuses no one. Dili yung ka ma-exempted. Dili ni mo himuong kanabang himuon ni mong palusot. Nga mayroon ka, man kung kahibalo. Oh. Dapat lang po no, sa atong gobyerno kay dili manggod ang naa sa atong gobyerno, dili manggod po Dios. Atong mga judge, atong mga abogado, o ang atong mga kanabang namunuan, dili manggod parehas og Dios nga makabasag yun sa una-una o kasing-kasing tao nga makahibalo nga, uy, honest mistake to. Kato, dili to honest mistake. But pasabot, kitang mga tao di tang makasigurado gyud og honest mistake ba to o tinuyuan yun. Di ba? O na nga makasabot ra pod ang Ginoo nato nga sa atong balaod sa tao, ignorance of the law excuses no one. Mao na nga magpakisayod gyud ah. Kay dili man di ma-exempted ng ignorante. Di ba? Pero sa Biblia, kay ang Dios makabasaman sa atong una-una o kasing-kasing, so pwede siya mo kuan, mohimo og ingon ana ba nga sistema sa balaod ba nga kadtong honest mistake dili pakasadon. Ang pakasadon katurag yung nakahibalo nga mao na insakto unya tuyoon yun ba ang dili insakto. Mora to'y guilty. Nakuha ninyo? Ako na lang nang i-explica ninyo ng kalainan na sa honest mistake kung tinuyuan. Una ako pasalamat ko o nagtuo ko nga ang Holy Spirit yo'y gagiya nga maglikay na ko ba anang magpataka ko og hukom sa mga dili Katoliko. Nagtuo ko nga ang Katoliko mao gyud original nga simbahan. O nga gisugdan ni Kristo. Pero dili na dapat nga hukman na lang ng laing mga grupo nga mga satanas na o mga impierno na dili na mao. Sa pagtuo nga dili man gud tanan na bulag sa Katoliko tinuyuan. Dili man gud tanang ni bulag sa Katoliko nga kahibalo gid sila nga Katoliko gid mo'y original nga gituko ni Kristo unya ilang gibiyaan. Naa may nabulag sa Katoliko tungod kay ang ilang mga ginikanan dili na Katoliko daan. Di ba? Nakalang i-impierno ni mo na tungod lang kay wa masakop sa tinuod nga simbahan. Dili po na murag layo ko po kay na kung una-una na to ba sa moral nga panguna-una o analysis. Murag makaingon ba nga ang Diyos dahil dili makatarungan ng nga buwis. Kaya iparehas man i-impierno na nakasala o tinuyuan o wala gituyo. Di ba? So, mo ni nakatunan ako sa Catholic theology nga convincing yung gayo. Kanang nagi si art o kana bang dapat yung duhuan. Kay makatarunghanon gyud ning Dios sa Katoliko kay di ni magpatakag hukom sa mga nabulag. No? Ana sa katekism mga igsoon, kung magtuon mo katekism makahibalo mo na ano, unsay honest mistake, unsay dili, no? So mo nang bisag nagdepensa ko sa Katoliko, naglikay yo ko nga moingon ko nga ikaw pastor, ikaw ministro, di man ka Katoliko, sige ka gatakis Katoliko, impierno gyud ka. Galikay ko ana mga igsoon. Hiwa man kung kahibalo, di man ko Diyos. Nga honest mistake ba na ang iyang paghimo ana o tinuyuan, no? Ang Diyos ray nakahibalo, no? Labang nakahibalo ang Diyos ra gyud. Mo'y nakahibalo kung gituyo ba na nimo. O kung sa puy rason nganong imo nang gituyo. Di ba mga igsoon? Una karon dirita sa kinibang ngano man gyud nga dili nato biyaan ang Katoliko. Timan ilang dili tanang gihuna-huna sa tao, correct yun. Naay gatuo siya nga mao nay correct pero dili diay. Nalimot lang ko sa bersikulo. Nawan ako giandaw. Giimpronto man ko nato ni. No? Oh. Di ba bisag kamo kahibalo kamong mga dili Katoliko sa akong nahibaw-an ang kasagarang makahibalo ani mga dili Katoliko. Ano? Kamatuoran mo yun na sa atong panahon karon, daghan pa yung mga Katoliko nga dili tigbasa og Biblia. Kay makabuang ko no.
Tinuod po, naman yun po yung nangabuang nagbasa-basa ng Biblia. Pero sigurado ko, katong nagbasa-basa ng Biblia nga, di na mukaon ba? No? Wala. Kana bang magtuon ng Biblia nga, dili mo gamit og science. Oh. Inangan mo basa ganitang Biblia, ayaw po supakan ng rule sa science. Mukaon sabta. O, dili po tanang oras na lang yun, sige na kagabasa niya. O, pahulay po ta. Matulog sa ta, no? O, ting pahuway na. Kay, kung di indang pahuway, sige na tang gabasa, di ma-overpatig ta na. Madaaw ta na. Unang mabuang ta. Di ba? O, mao na. Dili makabuang ang Biblia, oy. Maka-bright no ni na to. Okay. Maka-lantik ni sa atong kahibalo mahitungod sa Dios. Kinaadin ni, i-reveal sa Dios ang iyang mga pagtulungan, magapabalaan, magapasantos. Uy ba na? Daghang mga Katolikong mga santos. Padre Pio, Mother Ignacia del Espiritu Santo, Mother Teresa. Pagkadaghan, di na ako na nagsataglaon. Oh. Kay mga matinod-anong Katoliko. Nganong dili yun nato biyaan ng Katoliko, taliwala sa mga kalibog ron. By the way, daghang ni Biyas Katoliko kay wa nakasabot. O daghang ni Biyas Katoliko tungod kay sa dihang naminaw sila sa mga dili Katoliko, katumay hinuoy ilang gituhuan. Wa man kunay kuri. Pero timan ibiya, nahinumdum ko na ako'y higala nga kung ako masayop announcer gani po dire sa atong istasyon DHAA. Di ko malimot tong yung gisgutan nga usa ka komentarista, ingon siya nga kana ko nung baka balik-balikon dili matubag, dili maribat ba, dili ma-refute, mahimo daw kuno nang daw tinuod sa mga tao nga wa masayod sa unsay tubag. Tutuog ko ana mo na nga kita mga Katoliko kung kahibalo ta mutubag gyud ta. Kay kanading mga bakak nga gipangtudlo sa uban, kung dili na to tubagon, dili na to ingnon nga kana bakak, mahimo din ang tinuod para nila. Sample ha, tagaan mo na akong example. Naay gatudlo, mga pastor na magyud, ministro. Naay gatudlo nga kana ko ng mga icons na to sa Katoliko, mga sacred images, mga idols, kung mga Diyos-Diyusan, mga Diyos-Diyusan ko na. Daghan bang nito anak? Daghang nito anak, kadtong nito anak, kadtong kahibalo unsay tubag Katoliko. Unsay Catholic nga katin-awan. Mao ra pay madala. Nganong nadala man kay way nakatudlo siguro nila, wa siguro yung mga Katoliko nga nagkabana sa pagtubag. Pero hinoon sa atong panahon ron nga nagkahinay nagdaghan ang mupasabot kanang grupo sa CFD. Daghan ng mga apologists nga mga Katoliko, gani ang uban dili pod Katoliko na convert sa dihang nakahibalo sila ana nga importante yun nga mo explain yun mo tubag yun labi na itong nabasa na ko itong Second Plenary Council of the Philippines nga libro, itong libro sa mga obispo, itong ilang meeting nga nahitabo niya itong 1991 sa Manila o sa Kauluhan. Nag-council ang atong mga obispo sa Pilipinas ra po to, dili ito matawag og ecumenical. Basta kay kuan na to sa diri lang sa Pilipinas, mga obispo sa Pilipinas, lahi ng ecumenical council or sa mga abay laing term na basig nasipyat kung term ba ng mga council. Kaya ang pasabot na ay council nga tibuok yun si mahang Katoliko, mga obispo magtapok. Kaya sa itong Council of Trent ba to? O katong First Vatican Council? Pero katong konsilyo sa mga obispo sa Pilipinas, mga obispo na to sa Pilipinas, niadtong 1991, nagtigom sila kay ilang gihisgutan unsa kaayo mga problema sa simbahan. Biblical man na so, no? Siguro ang uban murag wala lang nila ba nga anong mag-council man ng mga obispo. Di kinahanglan na kamo gani isang kamo kung namoy mga grupo mag-meeting man sa mo, di ba? Kung sa may purpose ng mag-meeting mo kay basing dunay mga bingkel-bingkel, dunay mga kanabang wala pagkasinabot o pag wala pagkasinabot o dunay mga
istorya mga di mao nga murag nakapahaling og guba sa grupo. Hisgutan man na dito sa meeting. Di ba? Kunya, mao gid po na ang nahitabo pod sa unang iglesia. Mitbot pasabot panahon sa mga apostol mo po na ilang gihimo katong gitawag og First Council of the Church sa Jerusalem nahitabo kadtong nagtigom ang mga apostol. No? Nagtigom ang mga apostol sa Jerusalem. Moto'y gituhuan gani sa atong simbahan, unang konsilyo sa iglesia. Kunya, ug unsay decision atong nga council, tuhuan yun. Mo bitaw, naglibog ko, siguro, walang kulang lang yun siguro sa saktong paminsal ba. Nga nung mutuo man ta, katong nagtuog Biblia, mutuog yun ang Council of Jerusalem, katong nahitabo sa mga apostol. Pero kining council ko, dili man imuhunong. Kay ang purpose sa council, hisgutan unsay mga sungi, unsay mga problema. Dayon, maghuna-huna dayon unsay sulbad. Mo man ang council. Basahan ko ninyo ng Council of Jerusalem. Nganong nag-council ang mga obispo, nagtigom. Kay naaman ko dili magparehas og huna-huna, na may muingon nga unsa man ni kining mopasakop sa bag-ong gisugdan ni Kristo nga gingharian kining Kristyanismo. Unsa man ni kinahanglan ba bagyo gihapon tulion ang magpasakop? Di ba? Oh. Kinahanglan ba bagyo gihapon din? Kinahanglan ba bagyo gihapon nga ipihig ang mga kining mga hintil kun dili mga Hudiyo kay sa karaan kung tinuhuan sa Jewish religion ang mga Hudiyo na may makaapil. Isipon mang mahugaw tong mga hintil wa may ko. So mao ni usa sa mga gituki dito din sa rihang nahumantong taas nga lantugi ni dogmatize dayog statement. Sa mga dogmatize kanang official gyud ba nga statement nga mao ni si Pedro kay siya may holder of the keys of the kingdom, siya may ni bungat og mga pulong. Pagtingog ni Pedro hilom gyud sila tanan. Mura ba og kana bang mag-council ng atong mag-meeting ng atong Supreme Court nga mag-debate pa na sila gani, no? Kanang mga justices sa balaod dayon. Ini matuki na gyud nila ang issue. Then ang katapusan musulti nga mao na gyud ay usahan sa tibuok Supreme Court ang Chief Justice. Yun na, mo man to ang nahitabo sa Council of Jerusalem. Nataas kayong lantugi. Naglantugi ang mga apostol o gatong tuwa dito sa council. O guman sa taas nga lantugi, tingog na yun ang holder of the keys of the kingdom, si Pedro. O wag yun isupak. Kamalo mo wala ni supak. Kay mutingog na gali ng labaw sama sa Supreme Court, hilom yun tanan. Kaya mo na yung final decision. So, di na supakon. Nalay, wag yun isupak ni Pedro atong pagtingog niya. Kay sama lagyan ng Supreme Court inig debate na ng mga justice. Di ba mabahin pagali na sila, magbutuhan na pagali na. Di ba? Kaya ang katapusan yung mubungat sa kanang himuon ng hiniusang decision sa Supreme Court ang Chief Justice. Mo po doon nahitabo sa Council of Jerusalem. Pagtingog ni Pedro, wagi misupa kay siya may katapusang musulti, kay siya may holder of the keys. No? Sa tema na to sa papasit, sa Santo Papa ato ng matuki ugayo mga igsoon. Dayon, naay mo ingon nga, dili si Pedro mo'y leader ato, kay dili biya siya mo'y katapusang nisulti. Pinsa man kuno, si Santiago kuno, si James kuno mo'y katapusang nisulti. Pero mga igsoon, kung ato giyong tunan tong gipangsulti ni James, dili biya about atong issue nga gidebatihan. Ang nibungat og mga pulong mahitungod unsay gyud sakto nga interpretation sa Kristyanismo, mahitungod atong ilang gituki nga sungi, si Pedro biya nyaway misupa. Unya kadtong tingog nga gisulti gipanayag ni Santiago, na nag-iskot lang siya dito og mga disciplinary rules. Ang iyang tingog dito, wala siya nisupak sa gipamulong ni Pedro. Kay final naman to. Nitingog lang siya kay sa protocol god kung asa ang council, patingogon po ng leader dito o obispo dito. Kay sa lugar god nga nag-council sila, kinsa may obispo dito, si Santiago man, si James man. So kinahanglan mo tingog po siya.
Kung may rason. Pero ang leader gyud si Pedro, kay siya may gibinlan sa mga yawis ni harian sa langit. Nitingog lang si Santiago tungod kay obispo man siya, leader man siya sa Jerusalem, di nahitabo ang council. Di ba? Pero ay magbasa ng iyang gipamulong, di ba? Guys, got ra siya mga disciplinary rule diha nga daan ng hibawan sa grupo. Gani giapil pa nila ng disciplinary rule sa mga Hudiyo nga dili mukaon og dugo. Di ba? Giapil pa na nila. Nya mo pugali na gibasihan sa INC og kining saksi niyo ba o bisan kining mga dili katoliko nga bawal paghapon ng dili pakaon dugo. Ang ilang gibasihan na Council of Jerusalem. Pero sa Catholic exegesis dili na sa universal rule. Temporal na kanang disciplinary sa ilang panahon. Unya ang mga balaod god mao na niha kato kung giingon ninyo dili tanan balaod dili pwede mausab. Ang atong key verse ana katong Hebrehanon 7:12. Basahin ninyo ng Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 12. Giingon diha nga kay kung ilisan nga ang pagkapari ilisan usab ang balaod. Akong usbon ha Hebrehanon 7:12. Kay kung ilisan nga ang set of mga pari, hugpong sa mga kaparian, ilisan, usabon-usab ang balaod. Sa ito pa na, balaod mausab. O mo ni akong giingon ninyo nga, dili tanang balaod, dili pwede mausab. Na sa Bible. Di ba? Kadtong gikutlo sa mga Sabadista sa Daniel 7:25 nga dili pwede usabon. Ako na lang isulti ninyo ha. Ang mga balaod moral. Dili gina pwede usbon prasa ng thou shall not kill. Ayaw pagpatay. Wala man naging usab sa Katoliko. Padayon na magyapon ng bawal ng pagpatay. Kanang dili ka manapaw. Dili ka mangawat. O kanang naas na pulo kasugo ba? Wa gina usabas Katoliko. Bisag basahon ninyo ang katikisin. Ug naa may giusab ang Katoliko, kadto ra pong pwede mausab. Kay nag-ingon man ang Hebrehanon 7:12 na ay mausab nga balaod kung mag-ilis nag mga pari. Kay duha mo gunay kahugpong sa mga pari. Una katong daang testamento. Lahi man to katong relihiyon pagani ato Judaism religion. Katong binding pa ng dili. Katong kosher law nga dili pakaon ng baboy is nang wala himbis. Then binding ko to mga pistas karaan. Pagkadaghan no. Kani giapil-apil pa nila ng katong balaod nga nisugot na lang si Moises kay agis kagahin nila ulo. Kaya bang nasakpan ka nga, mananapaw ka, batuon ka, hangtod mamatay. Ilan pag ginagi-apil? Di ba? Mo kibaluan na. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang giusab. Na, dili lagi tanang pag-usab bawal. O dili mahimo kay si Kristo doon ay giusab. Hibuwa mo kibaluan na. Gani ang iyang simbahan, gitagaan niyang authority sa pag-usab. Mo kay baluan na. Basahan ninyo Mateo 18:18. Klaro kayo ng authority sa simbahan nga gi-extend ni Kristo sa iyang simbahan. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Asa man na mabasa? Juan 20:19 hangtod sa 23. Juan 20:19 hangtod sa 23. Diha gipadayag ni Kristo nga wa siya mag-inusaraan ng authority. Kaya kanang pwede mo bungat og balaod, mo panday og balaod og muluag og balaod. Sa to pa kanang pagdili og pagtugot. Wa siya mag-inusaraan na kay niingon man siya. Maingon nga ako gipadala sa amahan. Kanang gipadala sa amahan naa nay authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Pero kanang nga authority iya po nang gipasabot nga naa po na sa mga tao nga iya pong sugoon sama niya nga gipadala sa amahan, di ba? Klaro kay na 1:20, 19:23. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. O kung naay authority si Kristo nga gikan sa amahan, napoy authority ang mga apostol nga sakop sa iglesia sa pagdili og pagtugot. Di ba? Sa to pa, ang mga apostol pwede mag-usab-usab sa mga balaod nga pwede mausab. Ang dili mausab kanarang moral law sa mas na pulo kasugo. Pero
Kay bulo ko nga ang mga Sabadista mo ingon dayon, kanang Sabat mura luman na anong giusab mo na sa Katoliko. Sa pasiluwa nga ni katawa ko, kuha na ni emphasis na ni dili ko dapat mo katawa gyud sa akong tao man ta. No na gyud yung pagkatawanon ba. Dili gyud ta ko dapat mo katawa. Mura man ko bugal-bugal ninyo ba no mga Sabadista. Pasiluwa ko na no. Mo po na komentaryo sa uban nako. Maangkon ko nga kunay sayop nako. Naay mga higayon mo katawa ba ko kung sa isipyat sa uban no. Which is wrong. Pero wala na ako nagituyo mga isu no. Kay murag naanad na lang gyuguan na ba. No? Kay gini tao mo katawa mo mahimuot pa. Di ba? Pasaylo ako. Dili gan ako na basta ako lang gyud ko masayop manggaling ko akong siguradoon nga wala na ako tuyo nikalit lang na kay mo na gibati nako ba. No? Pero dili na mao. Ako no, bisag nagsangyaw ko, nagtabang ko sa simbahan, ako dili ko moingon nga tanan akong actuation, mga pamaagis, pagtudlo, correct. Na ako'y mga higayon nga masayop ko. Masipyat kay kuputlog bersikulo, kapila gyud ko na. Na gani magkabali, no? Nay nag-cite ko bersikulo. Then pag paminaw na ko sa balay sa record, kay nga ko nasipyat ko. Nabali ng revelation ng Isaias. Sa ilo ako ninyo, wala po tuyo Ako gyud, ako lang ipasalig ninyo, masayop manggaling ko, wala na nako tuyo Kinsa ko'y magtuyo og sayop? Di ba? Oh. Ang ako lang yung likayan, kaya kanang kahibalo ko nga sayop na, unya ako yung itudlo. Di ba? Kahibalo kong sayop na, unya itudlo. Kana, sa murang filosofi, guilty naman kana. Kahibalo kang sayop niya, itudlo gyud. Pero kanang wala tuyo mapasaylo ratas ginawa na. Katong, kasi luwa sila, kay wa sila masayop silang gibuhat. Kana ra gyud ang peligro lang gyud kana bang kahibalo kang sayop nya ipadayon gini mo ba? Kana nya napo kay rason nga basig personal. Di ba? Sama nang hibalo na ka ng Katoliko mo tinuod. Magpadayon jud ka nang dili tinuod. Kay tingali diha ka nabuhi. Dako kag sweldo diha. Oh. Manuwag kas Ginoo biya na. Mo bitaw tong mga pastor nga nahigmata nga karon Katoliko na pagkadaghanan nagatos na sila kapin ron. Na-organize na sila mga pastor, ministers nga gikan sa ubang religion nga ibalik na na-convert na sa Katoliko. Na-organize mo na sila nga kung ako malimot ang ilang leader naron kung ako masayop si Brother Nui Dura nung nga kani usa ka pastor sa Protestante nga na Katoliko na. Nahinumdum ko sa iyang gisulti. Kung makabalo na guguno kas tinuod, kuya paligoy-ligoy na gyapon ka tungod sa kwarta, tungod sa imong panginabuhi, tuwa kang nabuhi dito. Lisod ko nung kay na, dili ka wala man ko gi-deny nimo ang kamatuoran ana, gi-deny nimo sa Kristo ba kay kung makahibalon na gali ka Katoliko may original nga pundo. Bisan pag magkalisod ka imo ginang magpa-convert yung kas Katoliko kay mo may tinuod kay gusto mo nang Ginoo nga mag-usa ta. Nya kung himuon imong rason nga di lang ko magkatoliko kay di ra ba po ko mapari niya kay eskwela pa man pud. Ako tug dawaton mabuga ko. So dire na lang ko. Nya kay manubag man kas Ginoo na kay sama ra man gitawag na kaniya nga magkatoliko niya magpagahay-gahay gyud kay agi sa sana si hinumdum lang mga tur niya bas. Agi sa kalawasan nga imbis kuno kalawasan ang tumong na kalawasan naman. Diba? Kay gitawag na ka pasiluwa akong ni katawag kay gitawag na ka sa Ginoo nga magkatoliko pero magpagahay-gahay gyapon ka. Kay nganuman dili tungod sa kaluwasan. Tungod sa kala ang spelling ra gyusog ang letter U kaluwasan giusab nimong letter A. Munang nahimong kalawasan. Sumunang dili minamaw kay ang mga pagtulunan sa Biblia dili biya kalawasan. Kaluwasan. Kanang kalawasan ang kuana na expert ana kanang nandiya sa atong mga health teachers, ng mga maestra sa sekular sila mo gi manduan sa Ginoo na nudlo man na. Kay kining Biblia ang specialty aning Biblia kuan man kaluwasan man. Kaluwasan. Okay. So mao na mga igsoon. Dayon, asa na ba ito ato? Mga 15 minutos na lang inihibilin. Now, daghan pa kong buot ganong i-justify ninyo, anong Katoliko mo itinuod? No? Okay. Now,
Timan ininyo nga ang mga apostol mo'y unang gitagaag authority ni Jesus Christ. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Sa ato pa, kung tinuod tang mga Kristiyano o nagsunod yung Biblia, mutuo ta o unsay gipanudlo sa mga apostol, o unsay nila pag-interpret ng kasulatan, mutuo ta. Unya karon kung wala na sila, kinsa naman po'y authorize? Tumaw day ng kanang pagtulunan sa apostolic succession kung kinsay na ay authority. Kung kinsa ang nakasunod sa authority sa mga apostol, dili kay bisan kinsa, kay ang nahitabugod natong mga Kristiyanos karon nganong nagkabahin-bahin ta, kay wala masunod ng protocol of authority. Ang gihimo natong basihanan sa tinuod nga pagsabot, o kung siya atong nasabtan sa Biblia, sa ito pa, private interpretation, dili authoritative interpretation. Di ba? Unsa man ang private interpretation? Na nasa 2 Pedro 1:20, kung wa ko masayo pag kinumdum. Ikaduhang Pedro 1:20, kanang private interpretation, gidili na sa Christianity. O mo, wata ka bantay nga, mauday na ipamaagi na ito's pagsabot. Undangan na ito na, kay dili na mao, makapabahin-bahin na ito na. Mubitang ni daghaning relihiyon, nagian ng private interpretation. Gani, siguro, imong na mayroon ka nga, dili man ni private ako. Kuan din gigiyahan din ko sa espiritual. Sa'yo naman nasultiyon, bisag kinsa, pwedeng sultiyan na, bisag ako. Naghimo ko laing grupo, din mayroon po ko nga, gigiyahan man ko sa Holy Spirit. Dili man ni private ako. Akong i-explain ninyo ha, unsa ng private interpretation. Ang private interpretation, kana bang mo interpret ka sa Biblia nga wa kay authority. Kay sa Biblia God, ang unang gitagaan og authority ni Kristo mga apostoles. Sa magod sa atong gobyerno, dili man bisan kinsa na ay authority. Example, kanang institusyon sa pagkapulis. Tanan ba nga mga tao, tanan bang mga Pilipino, pwede muhatag authority sa tao nga mahimong pulis? Mangutanan ko ninyo. Kinsa may muhatag authority sa mga Pilipino nga mahimong pulis bisan kinsa pagod? Dili uy. Taka lang mo. Kung ngayon mo bisan kinsa. Ang gobyerno gasit ana katong nara po diya sa PNP. Unsa nang mga protocol nila diya. Kung kinsay na ay authority, sila ra mo'y mo magbuot kinsay himuong pulis, dili bisan kinsa. Iyon na. Ang Biblia po, ang mo interpret ani, ang mo pasabot ani, ang mga tao nga gitagaag authority, dili bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa may mo pasabot ani, magkalanrakas yun ta mga igsoon. Tanawa ron, unsa na kadaghan ng relihiyon nga, usaray Biblia, pero silo usaray Biblia, pero daghan kay ita, wala nag-usa. Wala ta kahibalo ba? I hope nga honest mistake lang kay mapasaylo ta na kay dili ta guilty. No? Oh. Pero kung kahibalo ta niya magligoy-ligoy lang kita kay amo unsay rason, oh. Na delikado na ta na, mag-guilty na ta na. Oh. Ang private interpretation, kanabang mo interpret ka nga wala kay authority. Dili na pwede nga magbasa kag Biblia din, mayunin ka nga, gilamdagan ko sa Espiritu, mo nang magtukod kong laing grupo. Pagkadaghan na itabuan na. Sigurado yun ko nga di na mao. Espiritu sa falsehood mo inani mo. Nganong sigurado ko nga, Espiritu sa falsehood nang maingon nga, oh, kaning akong interpretation mo ay correct sayop ng mga pari. Oh, ako mo itinuod, gigiyahan sa Holy Spirit kay sakto ning akong pagsabot. Nga, kanang mga ribulto sa Katoliko, Diyos na. Diba? Tawa na tutok. Silo ako, no? Mana ko na tuyo ang mga igsoon. Okay. Abot, kanong sa ako ni Muwala nga kanang makatawa ba ko? No? Abot, og sala ba yun ang makatawa ta? No? Okay. No, dipindi, no? Sa sitwasyon po. Na yung mga butang nga dili dapat katawaan. Pero abot, og nasayop ko. Silo, alang yun ko ninyo. Mga igsoon. Oh. Now, sa Biblia, God, by the way, napoy teksto nga kanunay yung ibalik-balik, no? Kanang Roma 10:15. Gani, kutluon po ni sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Nakabantay ko, ila po ning gawion eh. Oh. Roma 10:15. Kaya giingon diya ni San Pablo,
Unsaon nimo pagwali o pagpanudlo kung wala ka gipadala o gisent sa in-English? Unsa may pasabot ana? Unsaon nimo pagpanudlo kung wala ka gipadala o gisent? Ang buti pasabot ana, unsaon nimo pagpanudlo kung wala ka gi-authorize o gitagaag authority? Kana maghinuktok ta ana mga igsoon. Kay gigamit kini po na sa mga dili Katoliko. Kabantay ko nga gikutlo po na sa mga ministro sa iglesia. Sa ito pa kahibalo sila ana. Pero ang pangutana, ang ilabang ministro mo ay naay authority. Gitagaan bang authority? O mga obispong Katoliko. Mo na ron, kinahanglan gyud diha nga magtuki tag apostolic succession. Kinsa tong gitagaag authority ni Kristo sa ato pa mga apostol man. Dayon kinsa naman po'y mohatag og authority sa mga sumusunod? Di kadtong gitagaag authority kay mo na kanang teaching about succession. Kay pras gud anang Supreme Court na to. Ang muhatag og authority nga mahimong Chief Justice naara po diha o kinsa na sila ra po'y mo pili kinsa mahimong mosunod nga Chief Justice, dili kay bisan kinsa. Di ba? O, nakaron ang pangutana sa dihang naghatag og authority si Kristo sa mga apostol. Dayon nangawala naman itong mga apostol. Pangutana, kinsa man pud ang gitagaag authority sa mga apostol? Ako sigurado man gumawa man yung mga obispong Katoliko. O nang importante ang history mo nang mutuogi ko anang kanang hubad gali sa mga Protestante. Hubad Protestante na, dili na self-serving kanang The Living Bible Translation. Nga litra por litra gyud gigamit gyud ang pulong history. Sa uban galing hubad, sa Catholic galing nga hubad, wala gi butang diag history. No? Nga ang Katoliko dag-anan history ra magyud. Di ba? No? Kamo sige mo panaway sa Katoliko nga self-serving kuno. Tanawa kana lang issue sa Job 8:8. Basahan niyo ng Job 8:8. Asa mabasa nga translation sa Biblia nga ang gihubad sa kanabang nahitabo na history gyud. Catholic ba nga translation? Dili oy. Ang naghubad og history ana Living Bible. Unsa man ang Living Bible? Hubad translation nga Protestante na. Muna gigamit-gamit po na mo. Muingon mi nga, dili ni self-serving kay translation ni nga kuan, dili Katoliko sa Job 8:8 nga giingon. Read the history books and see. Read the history books and see sa to pa. Sayop din ng Sola Scriptura o Bible alone. Kamong mga grupo nga nagtudlo og Sola Scriptura o Bible alone. Tamaan mo, mga Protestante, tamaan mo sa kaugalingon ninyong teaching. Yung wala sa Biblia, kanang Sola Scriptura o Bible alone ang basihan. Tanawa ko ng Sola Scriptura ninyo, kung tinuod pa na, nag-usa-ut na mo. No? Pagkadaghan ninyo, mo maghayusan na ila-ilaing version na ay CCF, karon mo na yung ilado ron nga sikat kayo, CCF. Muna gini, daghan kayong klase. Pagkadaghan. Parehas na, gatudlo og Sola Scriptura. Sola Scriptura ko no. Ang pangutana, kinsa man gyud gitagaag authority? Kay bawal man ang private interpretation. Ang baligod anang private interpretation nga gibawal, authoritative interpretation. But pasabot, kadtong mga tao nga naay authority, mga genuine, paras gud anang maghimog kwarta. Dili man bisan kinsa mahimog kwarta ang naara may authority. Kinsa man ang Central Bank of the Philippines, di ba? Ang kwarta nato sa Pilipinas ang makahimo og genuine Central Bank ra, dili bisan kinsa. Mao pod. Kini pong mo interpret, mo pasabot sa Biblia, dili bisan kinsa. Ang gitagaag authority kanang gitawag authoritative interpretation. Kay kung ato ning masunod ning authoritative interpretation, dili gyud di gyud mo daghan ang relihiyon ngano man. Kay dili man ang atong interpretation may matuman. Pananglit og mag-council, debatihan ng mga sungi. By the way, ako ning isulti ninyo mga eksona, kini usa ni sa kada pong example nga kung dili na ganita magparehas og sabot, dili ni sulbaron pinaaging maghimo tag laing grupo. Ako sigurado kung sayop na dili na pamaagi sa Biblia. Ang pamaagi sa Biblia, kung dili na ganita magparehas og sabot, maghula ta sa mga authority nga maghimo og council, maghimo og meeting, kay dito na sulbaron. Kay kung sulbaron na to ni nga, maghimo og laing grupo, mabahin ang Christianity.
Kung bitaw ni daghan ning relihiyon kay magbuot man tagato, dili man ta mo subay sa protocol sa Biblia nga sulbaron ang problema pinagig meeting o council para sa tong Council of Jerusalem. Di ba? Mao na, kung dili na gali ka magparehas og interpret, magpatawag ng simbahan nga original og council para sa tong First Vatican Council, Council of Laodicea. Para sa nang pagpiho pila ka basahon ang Biblia, pinagi binag council. Nalibog bitaw ko ani mga dili Katoliko. Dili sila motuo nga naay authority ang mga obispo, pero nituo sila sa Council of Rome o Council of Hippo o Council of Carthage nga gihukman sa mga obispo nga 27 books lang ang New Testament. Nga kanara ba, wala na gihimo sa mga apostol sa ilang panahon. Kaya sa Council of Jerusalem, wala pa sila magtuki og Bible canon. Unsay himo officially sa New Testament. Ang naghimo anang pag-decide, pag-canonize, pila ka libro ang ibutang sa New Testament, ang mga successor na sa authority. Kung kinsa tong gitagag authority sa mga apostol, mga obispo man, sila na ang gamiting. But ipasabot, ang wala mahimo sa mga apostol, gihimo sa mga later. Plus na nga, kung say wala mahimo sa imong ginikanan, ang anak mo'y mahimo. Mga example, para sa atong sugo ang Diyos ni Moses ba to? O ni Aaron ba to? Nga ay wala mahimo ni Moses nga si Aaron na may gahimo. O napoy wala mahimo ni Aaron nga sumusunod na sa authority may gahimo. Ina na, ang mupadayon, ang naay authority. Mao na. Para sana moingon mo nga walay authority ang mga obispo, pero ngano nito man mo nga 27 books lang atong New Testament nga wala man mag-ingon ang mga apostol ana silang panahon. Now, nganong mutuot ana tungod kay naay authority ang mga obispo sa pag-ingon ana kay naay authority kay authoritative ang ilang desisyon. Mao po na, kung dili na galita magparehas og sabot unsa man niya si Kristo tao ra gyud. Dili Dios. Oy, si Felix Manalo magbuot man siya giya. Naghimo man og siglaing grupo. Di na divide ang Christianity. Dili na mao Maghulat si Felix Manalo nga hisgutan na iyang problema sa council sa Katoliko. Okay, mga obispo may naay authority. Pero human na magudunta na nga gibalik pa ng Felix Manalo kanang iyang interpretation gud nga dili Dios si Kristo. Human na debatihe. Yan to pang ikaupat nga siglo. 325 AD Council of Nicaea na sulbad na pero dahil lang yung ulo ni Numan ba? Human na debatihe kung Dios ba si Kristo og dili. Dili lang sila mutuo sa Council of Nicaea. Kaya ang council ni Felix Manalo mo ilang turuan na di nabalitad. Ang walay authority na hinuoy may nahinsakto. ang na-authority na hinuoy, mga obispo, gihikawan sa council. Kaya ang ilang meeting ra sa sanggunian may correct. Kinsa tong itiwalag, may magbuot. Kinsa tong butuhan, may magbuot. Mga igsoon, ako mong sultihan. Mangutana ko ninyo, mga sakop anang INC. Nganong mutuo mo anang desisyon sa inyong sanggunian? Ngo man authority. Utana ko ninyo, asa gikag authority ng inyong sanggunian? History na. Katoliko, klaro kayo. Bishop Ignatius, puros obispo ng Katoliko, disciple of John. Bishop Polycarp, disciple of John Gyapon. Mga Katoliko na. Gani na, pasugo ninyo kay balo mo na. Kanang pagtawag og Katoliko sa matuod nga iglesia, kisa may gingon na. Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Di ba? Muna ka ng inyong pasiluwa lang ito, sa kawaturan sakit man. Pero, dili tanang sakit magkadaot. Naay makayo, sama ng bakuna sa bata, nabitaw nag-ingon nga, Berta, sakit, magkikamamulong. Nawa ako'y mahimuha na, alang-alang di ko masultihan eh. Bahala na mga suko na to, basta di lang masukong ginoo na to. Di ba? So, mauna mga igsoon, nga dili sila mutuo og councils Katoliko, pero mutuo sila nga kuan na naay authority ng kanggunian kung mag-meeting nga moingon ng mga ministro. Kato nga politiko mo'y atong usahan pagboto. Dahil moingon pug masabalista. Ang kuan ang naay authority kanang General Conference. Basta dili gani General Conference ang magbuot, dili na tuhuan, na sila ganin na po sila yung magisterium kaugalingon. Supak sila sa magisterium ng Katoliko nga sila naapon sila yung magisterium. Dili lang magisterium ang ilang gitawag. Ay, soon. So, may soon, malandong tala, no? Kaya bulo kong daghan ba mong question mark na sa iyong ulo, no? Kaya bulo ko.
Kamong naminaw ron. Kaya nakaagi po ko na. Kato bitaw ni decide ko mo-appeal og Bible Studies Katoliko, ni decide ko nga dili na ko mo dayon og biyas Katoliko. Daghan pa man kong question. Daghan pa kong pangutana. Kay ang natubag ko, nalinawan ko ato katong naay symposium sa Vincent nga naa si Bradshaw Fernandez. Tulo pa man ka issue mo na enlighten ko katong mga larawan, Ribulto, Santos og kanang purgatorio. Pero daghan ba kong question, objection, daghan kong nahibawan gikan sa Sabadista o kining Iglesia ni Cristo. Oh, nahapit ko mabalhin na. Pero naingon ko nga, naagani tubag ang Katoliko ato mga major objection ako, larawan, kining purgatorio o Santos. So, posible po, adi kay posible, mo gyud nga ang Katoliko na ay tubag, wa lang ko kahibalo mo nang kinahanglan og panahon na natuman man yun, na hinay-hinay man yun na natubag ako mga pangutan. Oh, nagtugang bagali ko to, kaya wala na akong mahibaw sa grupo sa CFB, naaman dito sa ubang mga website sa social media. Mo nang natuman yun nga, mo nang ako rin ako mahadlok kung may mga dialogue, may mga debate. Oh, kay nakabalo naman ko. So, mao na mga igso, no? Wa naman tayo igong panahon. Okay? Atong pasalamatan ng Diyos o ang atong mga namuno diri sa istasyon, atong station manager, Jeto Pilak, ang atong amigo engineer June Daimil, o sa ngalan ni Atty. Abbas, o sa buong mga ginsakpan ni sa atong obispo, the most reverend si Bero Kairmari, hangtod sa sunod Sabado pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen.